Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa akong advanced course niining akong channel, Hinapon Tabay. Nining lisuna atong estudyohan ang tekuru o teiku nga mo ekspresar og lihok patubang sa nagsulti ug palayo sa nagsulti. Yoroshi desu ka? Hajimemashou! Ang tekuru conjugation mogamit sa te form sa verb ug ang verb nga kuru nga pasabot moari. Isip ikaduhang verb. Pasabot sa tekuru kay adunay tao o butang nga patubang kanako o sa akong pananaw. Ang teiku mao gihapon mogamit sa te form sa verb ug ang verb nga iku. Pasabot moadto. Isip ikaduhang verb. Pasabot sa teiku kay adunay tao o butang nga palayo nako o sa akong pananaw. Ang tekuru ug teiku mohulagway og paglihok. Adunay duha ka klaseng paglihok. Ang una nga sitwasyon kay ang kuru ug iku gigamit isip tibuok nga verb. Bali, buhaton ko una kini, unya moari ko o moadto ba ko. Sa ikaduhang sitwasyon, ang kuru ug iku gigamit isip auxiliary verb. Bali, ang tekuru o teiku kuhaon sa iyang katibukan. Niining higayuna, ang tekuru pasabot kay ang aksyon nagpatubang kanako o sa akong pananaw ug ang teiku pasabot kay ang aksyon nagpalayo kanako o sa akong pananaw. Mutan-aw tag ehemplo sa pirmirong sitwasyon. Kining common nga greeting. Ittekimasu. Ittekimasu. Nga pagpananghid kung mulakaw kas gawas sa imong panimay. Literal nga pasabot sa ittekimasu kay mulakaw ko ug mubalik. Niining sitwasyon na ang kuru gikuha isip tibuok nga verb ug tungod niini kasagaran isuwat kini gamit ang kanji. Ehemplo, kasa o totte kimasu. Kasa o totte kimasu. Literal nga pasabot, kuhaon nako ang payong ug moari ko. Bali, kuhaon nako ang payong. Kasa o totte ikimasu. Kasa o totte ikimasu. Literal nga pasabot, kuhaon ako ang payong ug mulakaw ko. Bali, dad-on ako ang payong. Ug tungod kay tibuok verb ang gamit sa iku, kasagaran isuwat kini sa kanji. Tanaka-san wa obento o katte kita. Tanaka-san wa obento o katte kita. Literal nga pasabot, si Miss Tanaka mipalit og lunchbox ug miari diri. Bali, miari si Miss Tanaka da ang lunchbox. Tanaka-san wa obento o katte itta. Tanaka-san wa obento o katte itta. Literal nga pasabot, mipalit si Miss Tanaka og lunchbox ug milakaw. Rimoko no motte kite kudasai. Rimoko no motte kite kudasai. Literal nga pasabot, palihog guniti ang remote control ug ari diri. Sa laing pagkasulti, palihog dad-a diri ang remote control. Rimoko no motte itte kudasai. Rimoko no motte itte kudasai. Literal nga pasabot, palihog kupti ang remote control ug lakaw didto. Laing pagkasulti, palihog dad-a ang remote control. Pasoko no motte ikimasen ka? Pasoko no motte ikimasen ka? Literal nga pasabot, di nimo kuptan ang laptop ug mulakaw ka? Laing pagkasulti, di nimo dad-on ang laptop? Asa gohan o tabete ikimashou. Asa gohan o tabete ikimashou. Mangaon una tagpamahaw ug manglakaw ta. Karon tan-aw nato ang ikaduhang sitwasyon nga ang tekuru ug teiku kuhaon isip usa ka verb. Bali ang aksyon patubang kanako, tekuru, ang aksyon palayo kanako, teiku. Ingon ani pag-eksplikar sa tekuru ug teiku. Huna-huna ang ikaw ning bata nga naas pagkakaron, naas tunga-tunga. Ang mga nahitabo kaniadto hangtod sa pagkakaron atong mahulagway gamit ang tekuru. Bali ang aksyon nagsugod kaniadto pa ug nagpadayon hangtod karon. Sa laing bahin, ang mahitabo gikan karon hangtod sa umaabot damha kay mahulagway gamit ang teiku.
bali ang aksyon magsugod karon ug magpadayon sa ugma damha. Gamit aning modela, pwede nato mahulagway ang direksyon sa usa ka aksyon isip tekuru o teiku. Adunay 5 ka klaseng aksyon nga mahulagway sa tekuru o teiku. Pag-usab. Pagpadayon sa usa ka aksyon gikan sa miagi hasta sa umaabot damha. Pagpakita. Emosyon ug pagsugod sa usa ka proseso. Tan-awon ta primero ang pag-usab. Gamiton ta ang tekuru paghulagway sa kausaban sa atong kaugalingon mismo ug sa mga tawo nga duol kanato. O gamiton ta ang teiku paghulagway sa kausaban sa ubang tawo. Pangalitan, Saikin boku wa futotte kita kedo. Saikin boku wa futotte kita kedo. Nanambok ko karong bag-o. Ug bahin sa ubang tawo, undo shinai to futotte iku yo. Undo shinai to futotte iku yo. Kung di ka mag-ehersisyo, manambok yun ka. Ang paggamit sa kuru o iku, muhulagway usab sa pagbati sa nagsulti ngadto sa naminaw. Kung muingon ang nagsulti og undo shinai to futotte kuru yo, bali ang nagsulti adunay suod nga pagtrato ngadto sa naminaw. Laing ehemplo, Nihongo ga jouzu ni natte kita ne. Nihongo ga jouzu ni natte kita ne. Nahanas lagi imong hinapon. Ang nagsulti mitratos naminaw isip suod kaniya. Sa laing bahin, pangalitan maestro nga nagsulti ngadto sa estudyante. Renshu shitara nihongo ga jouzu ni natte iku yo. Renshu shitara nihongo ga jouzu ni natte iku yo. Kung mobansay-bansay ka, mahanas gyud imong hinapon. Sa paggamit og teiku, ang maestro adunay gipakitang distansya ngadto sa estudyante. Sunod tang tan-awon kay ang pagpadayon sa usa ka aksyon o proseso. Ang tekuru muhulagway sa pagpadayon sa usa ka aksyon gikan sa miagi hangtod karon. Ug ang teiku muhulagway sa pagpadayon sa usa ka aksyon sugod sa pagkakaron paingon sa umaabot. Ehemplo, Sekai no keizai ga ima made tsuyoku natte kita. Sekai no keizai ga ima made tsuyoku natte kita. Ang ekonomiya sa kalibutan nagkalig-on hangtod karon. Gikan sa miagi hasta karon. Og pagpanglantaw sa kaugmaon, Sekai no keizai ga kore kara mo tsuyoku natte iku daro. Sekai no keizai ga kore kara mo tsuyoku natte iku daro. Ang ekonomiya sa kalibutan malagmit mo padayon sa paglig-on hangtod sa umaabot. Laing ehemplo, pirmi nimo madunggan. Boku wa ima made gambatte kimashita. Boku wa ima made gambatte kimashita. Naninguha ako hangtod karon. Ug pagpanglantaw sa umaabot, boku wa kore kara mo gambatte ikitai to omoimasu. Boku wa kore kara mo gambatte ikitai to omoimasu. Nagtuo ko nga gusto ko mopadayon sa pagpaninguha gikan karon. Ang nagtuo ko kay kiwaw paminawon sa Binisaya apan pirmi kining isulti sa hinapon aron mapahiubsanon paminawon sa ilang kultura. Laing ehemplo, boku wa ima made hitori de seikatsu shite kita. Boku wa ima made hitori de seikatsu shite kita. Nabuhi kong nag-inusara hangtod karon. Ug pagpanglantaw sa umaabot, boku wa sonna yasui kyūryō de seikatsu shite ikenai. Boku wa sonna yasui kyūryō de seikatsu shite ikenai. Di ko makapadayon nga mga buhi anang sweldo nga barato. Sunod kay ang pagpakita. Gamiton ang tekuru paghulagway sa pagpakita ug ang teiku paghulagway sa pagkawagtang. Niji ga miete kuru. Niji ga miete kuru. Ang rainbow mipakita. Niji ga kiete iku. Niji ga
kiete iku. Ang rainbow nawagtang. Kanojo no koto wa dandan oboete kita. Kanojo no koto wa dandan oboete kita. Hinay-hinay kong nahinumdum niya. Kanojo no koto wa dandan wasurete itta. Kanojo no koto wa dandan wasurete itta. Hinay-hinay kong nalimot niya. Sunod kay emosyon. Gamiton ta ang tekuru pagpakita og simpatiya. Og teiku kung wa kay pakialam. Unsay gamiton sa nagsulti, muhulagway sa iyang gibati ngadtos naminaw. Philippine wa 3月から暑くなってくる。Philippine wa 3月から暑くなってくる。Og laing pagkasulti, Philippine wa 3月から暑くなっていく。Philippine wa 3月から暑くなっていく。Parehas og meaning ang duha. Ang Pilipinas musugod og kainit sugod sa Marso. Apan kung ang gamiton kay atsuku natte kuru, ang gibati is nagsulti kay gusto siya ting-init. Siguro hilig siya mag-beach. Samtang kung atsuku natte iku gamiton, ang nagsulti di ganahan og ting-init. Siguro tungod kay igang kaayo sud sa bay. Natsuyasumi ni Tokyo ni asonde kimasu. Natsuyasumi ni Tokyo ni asonde kimasu. Og Natsuyasumi ni Tokyo ni asonde ikimasu. Natsuyasumi ni Tokyo ni asonde ikimasu. Parehas og pasabot ang duha. Mubakasyon ko sa Tokyo inig summer. Pero kung asonde kimasu ang gamiton, ang nagsulti nagpakitag kasuod bahin sa Tokyo. Siguro taga didto siya ug di ba nakabisita na siya didto ug nakagusto sa lugar. Apan kung asonde ikimas gamiton, ang nagsulti dedma lang bahin sa Tokyo. Siguro primero pa niyang biyahe didto. Laing ehemplo, ano terebi drama wa omoshiroku natte kite imasu. Ano terebi drama wa omoshiroku natte kite imasu. Kana nga teleserye nagkaanam kanindot. Ano terebi drama wa tsumaranaku natte itte imasu. Ano terebi drama wa tsumaranaku natte itte imasu. Kana nga teleserye nagkaanam kapool. Karon gamiton po nato ang tekuru paghulagway og pagsugod sa usa ka proseso. Ehemplo, ame ga kyū ni futte kimashita. Ame ga kyū ni futte kimashita. Mikalit og uwan. Bali misugod ang uwan ug nagpadayon hangtod karon. Dondon kare no kangaekata ga wakatte kimashita. Dondon kare no kangaekata ga wakatte kimashita. Hinay-hinay na akong nasabtan ang iyang hunahuna ug nagpadayon ang akong pagsabot kaniya. Tsuyoi kaze ga fuite kuru. Tsuyoi kaze ga fuite kuru. Musugod og huros ang hangin. Tsukarete kita. Tsukarete kita. Nakapoy ko. Ug mopadayon akong kakapoy hangtod ko makapahuway o hangtod ko makapamasahe. Onaka ga hette kuru. Onaka ga hette kuru. Literal nga pasabot, mogamay akong tiyan. Laing pagkasulti sa hinapon, gutomon ko. Kinchou de kotoba ga dete konai. Kinchou de kotoba ga dete konai. Tungod ginerbyos ko, way mga poong migawas akong baba. Laing pagkasulti, wa ko'y nasulti. Og magpadayon nga wa ko'y masulti, hangtod di mawagtang akong pagkanerbyos. So natte kuru to, watashi wa totemo komarimasu. So natte kuru to, watashi wa totemo komarimasu. Kung maingon ana, mabalaka kaayo ko. So mas atong nakatunan karon, gamiton ta ang tekuru paghulagway sa usa ka tawo o butang nga magpatubang kanako o sa akong pananaw.
Sa laing bahin, gamiton ta ang te-iko paghulagway og tao o butang nga magpalayo kanako o sa akong pananaw. Ang te-kuro mohulagway og kausaban gikan sa miagi hangtod karon, samtang ang te-kuro mohulagway og kausaban gikan karon hasta ngadtos umaabot. Ang te-kuro mohulagway og proseso nga nagsugod sukad pa kaniadto hangtod karon, samtang ang te-iko mohulagway sa pagpadayon sa usa ka proseso nga nagsugod karon nga mopadayon sa umaabot damha. Ang te-kuro mohulagway og kausaban sa atong kaugalingon ug sa atong mga suod, samtang ang te-iko mohulagway og kausaban sa ubang tawo. Ang te-kuro mohulagway og pagpakita sa usa ka butang, samtang ang te-iko mohulagway og pagkawagtang sa usa ka butang. Ang te-kuro mopakita og simpatiya sa nagsulti, samtang ang te-iko mopasabot nga ang nagsulti dedma lang o way gusto sa usa ka butang. Og diri natapos ang atong leksyon bahin sa te-kuro og te-iko. Salamat sa pagtan-aw. Otskare sa Madesta. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para ligon ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otskare sa Madesta.